Ayong kaudtohon sa tanan, so kita mamalandong nining adlaw nga Biyernes Santo. So atong pagabasahon ang mga panalangin dinhi sa Efeso 3 hangtod sa 13. So mga panalangin nga espirituhanon diha kang Kristo. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa sa kang Kristo. Sa luwa pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibuhat sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an og tuyo. Daigon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak, kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa napasaylo ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdanan. Ug mao'y iyang pagbuot nga kita nga mao'y unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa himaya sa Dios. Mao usab ang may tungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan, ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya, daygon ta ang iyang himaya. Daygon ikaw Kristo. Salamat sa Dios.